Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kinigipon ninyo Kuya Joel Bensi, kabansa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan? O sa tanang mag-iksunan mga kasama, awagong ko kamong magamit ko sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jurex. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Jurex. Kaya ang problema, bias kong asawa nga, madinumtanon, kayo kung nga no problema ko, ani nga mo dumot, kini siyang isik tao nga, gidili raaramis na po, kasugo nga, dili yun dumot sa imong isik tao. Inanion magod ang pagsugo na ko sa mga pangitabo, ha? Maon eh. Katakanta sa ko eh, umandi akong migo, bida eh, bisita sa siguro to siya, ang uyab nga, 16 years old, ay pa Pedro. Batan kung kay Kuya, pero wala na lang mahimo. Concentrate, papilit lang sa niya. Paita ba tayo? Kani ay. Kaning, kantaho na mo sa unang bata-bata pa may standby pa may. Kantahon ko eh. Paborito, bataon ng kantas kong amigo. Kadiyata. May kayong kantas Bernie ani sa una. Karon sa kumusta kato kong amigo no? Ay kani ay kanta ni Mick Jagger nga Angie we kani we. Ay marindot kata ha. Sa una rin bata-bata bata-bata pang naso na ni. Kasago kamao pa baka taon ko ani. Angie, when will those clouds all disappear? Angie, Dong, Day, tina, ay, kadiyate, abang mo sa ko na kay, Day, ano Day? Angie, mana dia, Angie? Tina, Day. Tina, Tina. Ano, Day? Nahan ka? Nganong naaman na sa sud ang basura, ato na ibutang sa gawas. Dito, bitaw na sa gawas. Unya nganong naaman na sa sud. Ay, akong balig, yaw-yaw ko na silingan na to, taon tapad na to, ba? Yaw-yaw mayo. Nga naman, Baho ko kayo basura, ibutang taon sa ilahang pultahan dapit. kasi pultahan. Kalayo na sa ilang pultahan. Ambot lang, mabot ko ng baho dito sila, sud. Kahilas na gud nila. Kana bitong ilang basura, gibutang nila des doon sa tumpintana, nireklamo da ita. Sagdi lang Day, sabong kayo ng istorya. Ngiga nila no. Bantay bitong ibutang na nilang basura des tungod sa tumpintana, ilabay ko gyud na ilang sud. Usa man na sila mga hawd na lang gyud na sa dire. Day, Tina. Kakita lang kuros ilang basura nga ibutang des tungod sa atong bintana. Ilabay ko gyud ilang sud. Uy. Kasi may sakyan ng taxi? Uy, anak!
Ang mga way ayo man day na mong silingan. Taksi-taksi pa. Kahambugi, ragin oh. Ay, silingan! Silingan. Agi lang ni! Sige, agi lang. Plastic. Twe. Ay, day, di mo ka. Ay da, di aras gawas. Oh, gatang kasi mo parcel? Waoy. Ako ra gibantayan ang atong silingan kay tingali gibutang na sa dilang ilang basura diha sa tungod sa atong bintana sa kwarto. Kay ako yung kuhaon niya ibalik ato sa ila sud. Ano sa taon ka eh? Kagamay ba yan ang mag-reklamo taon? No? Gamay bitaw. Og tungod sa kagamay, dili na unta na miskel nga ireklamo pa. Pero ang mga hilas magana sila muraw na sa kinsa mga datua. Uy, tina, naunsa mo kay pasagdin lang ito. Dili ay, sagdan ko, mubaws ta. Basta ibutang nilang ilang basura diha sa may bintana o awa. Kita yung scatter Day, gini. ikaw pagkitang gubot. Eh, asul, kita tagawa niya. Silingan, pagkinato. No? Dili, Jurix, dili. Wata mangitag away. Sila mo nangitag away. Sagdin lang na sila, go. Di lagde! Oh, Ilam tagiunhan. Dili mahimong magpakabuta-bungulan ta. Kuyawa gud nila. Ha! Inana lang ilang gusto. Sige, di na ko sila atrasan. Mao ni higayon na nga ipakita ta nila kung unsa ko kabangis. Aday. Mas bangis pa ko ni Ricky Garing. ada. Alam mo, agad ka, maybe. Ang imong Lame! Oy, lame! Hindi di madagmakol, ha? Gitandog nila ang nagduka kong kabangis. Pwes karon, maila ang kalinaw luyo sa kagubot. Ay, kuwan ka rin. They will make my day! Kuwan, day. Usa! Namoy ice? What? Ano mo, Loy, bida? Sipsakay na mong blood bag. Kuyaw kayo. Dugo! Kayo! Usa! Namoy, water? Lagi! Gitkito ko na suwag ni mo ron! Elma, naunsa man taon. Makal ang good bida. Di ba kasabot eh. Makal, unsa, makal. Misaka na akong blood bank, Jurex. Misaka na! Ha? Ang imong dugo, ha? Niabot nag 280 per square meter. Bungo sa ito, hangad, be. Ang imong ubulob. Usa naman sa kasama ba ng animal di hay? O sina rin niya? Wa! Panira mo eh. Ay, bakas ka. Amo gitawa no? Kit-kiton ganang isuwang anak bi. Bida, ay makal. Imong kulit. Ate puy ito Jurex. Kit-kito ko tong suwang ato puy. Ayaw lagi, day! May pagkaiblad ganyan akong asawa taon kay usahay di mo minaw tao kung siya tambal na to magpaswabi yun yung kasuko unya ubay naman yung basura di taon o pam din malabay sabi sin tracks basura umgin mo agi ay butang ko lang sa gawas ano lagi tracks basura ilan na hapiton isuch kay ako pring iso din isbay andin hilang ni andin hilang ni nag-agistrak basura. Nakita din nila. Pag ila rin ang hapitog ko, ha? So, lang kong balik sa bahay. Yats, ayun na lang to kung nahulaan ka itong nabayad ni mo dito, Yats, ha? Pila naman to, Ay, dili madabayot. Uy, kasi pagtuon mo na ko, Dre, budigas kwarta? Kung haong gitunto na ako, ngiga, no? Gipatud-an to na magsingot tong kwartahan niya. Di lang nila iuli. Ano sila siniswerte? Oh, lagi, pero, nahulaan na lang to nga collateral damage na lang to. Uy, di gyud nung kumusugot, no? Kinahanglan nga iya kong ulian, gyud. Kay wato na ko pangayo atong kwarta, ha? Hinaguan to. Nganong tugat-tugam sila pamaligyan ng di original. Ikiha ko noon sila. Ikaw, Yats, naarani mo. Ay, nilatas inyo, Yats, ay! Sige, salamat yun sa... Sige. Ayaw ka balaka atong imong gi-order nga dili mao, ha? Kay, ako rin follow up at to. Ipaliw yun sa, please ko. Bye, Ito na ko, bye. Bye. Bye! Bye. Ano mal to na deal sa tambal? Dili to original? Kanisa bayuta, mo sa ganit galgal na kumupalit anang para pada ko si Tutoy. Fake di ito. Suda ko sa bahay. Uy, unsa man ni? Ay. Kituyuan, gyud ko ay. Kiputangan
kog basura dinis gawa sa may gate. Diri pagibutang gyud sa among gate. Ha, karon ka lang. Di ninyo kuhaon ron, iyabuk gyud dito sa inyong suod. Musud kusbay. Dong si Rex. Dong! Ay asa mo gunit tawhana? Ilakaw man tingali, gibiyaan mo na nimbay nga way sira. Ah, ito ko kwarto, be. Basig tuan dito na tuog. Ah, Dong! Daan palagi ko. Niaras among kwarto. Natuog di ay. Di ko lang siya pukawin kay basig gikapoy kinig maayo. Ato ko sa may gate. At nga na kung may mugawa sa bahay sa among silingan, aron ipakuha nilang ilang basura. Ha, picture na ko daan, be. Parang magkinaon sa may ebidensya ko. Asa naman to ko cellphone? Adara. At tuon ako dito sa gawas gate, be. Tadang ang gulo akong kuhaan para na'y ebidensya, yun. Kani ay, nara, naghanon yun na akong picture. Apa, kani dapita. Kani kay daghan kag ebidensya. Ilang basura gibutang diri sa among tungod sa among gate. Kita ang yung scatter kini ba? Di mahimong magpakahilom lang mi oy. Huh. Sa maning inyo daog-daog de. Tan-awon tag makadaog-daog pa muna ko. Way taong mapadaog-daog kun way mo daog-daog. O kay inyo man gituyuan, then let's see the scattered. Makitang katang ini. What tingin ay tao sa ila? Mas mayo hinuon. Karon ako ni buhaton. Ako nang iyabo ang mga basura diha sa ilang tukaran. Tan-aw na tug may mahimo ba mo? Ha? Ngika nila no. Kadaghan aning basura niya anhi ibutang diri sa among gate. Ayo! Say tuyo nimo. Naman iskindi. Ni malay ikaw man tong gahapon no. Ha? Di. Ay pamaga. Unsam di yung kipalit gapon. Ice. Nya. Ayos di yung kipalit ron. Di man. Iskindi man. So pag yung kakit-kitong ko ng suwang ni mong gabaw gron. Inangkit kita. Naungo na ka. Nilara. Diguwang niya. Naungo. Hilam! Hanggaw gitawahan na, oh. Muari mas bay? Ito sa tindahan ni nga bay man eh. Oh. Ay, may kay way tao ang among silingan. Ay, way tao ang ilang bay. Ako na ning kuhaon ang basura. Ug musod ko silang gate. Ug ganan ako ikatag ang basura des ilag yung atubangan. Diyan na, musod ko silang gate. May kay abli ug way tao. Muhinay lang og sud. Nang lakaw tingali sila moong way tao. Maayo ka nahi kayo na kay makalugar gid ko. Niya na nakasod ako. Karon, iyabo ko ning duha ka sakong basura. Ikatag ko na sa tubangan sa ilang bay. Amaw mo ha, inyo kong hagitod, pues makita ang scattered. Oy! Uy! Silingan! Ah. Sa magod na! Naday tao? Unsa? Unsa na? Inyong basura. Ayaw ibutang dito dapit sa among gate kay kami may mag-anto sa baho. Nakasabot ka? Ha? Ha? Time pa. Klarohon ko no tanibe. Unsa yung mong basura? Inyong bitaw ng basura, bitaw. Pataka mo butang sa inyong basura. Mura mong mga way buot. Kung di ninyo ibutang diha tungod sa among may bintana, alam niyo ibutang sa among gate. Unsa? Uy, pataka ka malang. Sa pataka! Nai-ebidensya! Patakas imong mata! Oy, dili tao na among basura, no? Ang among basura taray, ato, kita ka to? Kakita ka? Kanang naay putos ug maayo ng garbage bag, ha? Maunang among basura. Mauna kanang iputos. Ug layo ra kay na tao sa inyong bintana, oy. Ang kinsa man nilang basura nga gibutang das among may gate. Ambot lang ninyo. Ha! Ambot lang ninyo. Day! Sa manil! Ikaw nang naabot, ha? Klaro aning ako! Kuan kining, ano naabot man ka di, ha? Ako ra gilabay ang ilang basura nga gibutang das atong may gate dong. Usa! Dayati na. Niyapang nibayan na. Ako doon. Day! Dali sa nga, Ray! Ari sa Ray, oy! Dili dong. Sobra na kayo ng ila. Abusar na ni. Abi kayo walang tamukihon. Mag-abusar na. Ha? Ginoo ko. Uy, unsa nag-abusar? Giunsa man ka lang mo pag-abusar, day?
Unsa di ay kabuta ka, wag ka kakita ng sitwasyon. Inyong basura, inyong gibutang das among tugkaran. Kung dili sa among tugkaran das may bintana ana sa may gate sa damo. Uy, nayabag ka? Dili man na taon among basura, uy. Parang among basura, oh. Uy, ayaw pataka ngal-ngal, uy. Tingal ikihataw niya ka. Ha? Ikiha! Lukon mata ninyo. Di na ilang basura. Kang kinsa man ng basura di ay. Ato na! Ato? Ato karon. Ato na basura ko igumutang taon na diha kay para nigagis basura sa truck. Kuhaon lang dayo na. Nya sila rin mo kuha na diha. Mo nang diha na ko igumutang. Ay patakag pagmasangil diha noon sa taon ka. Tanadong, kay basig maihaw ta din silang sud. Ila ra ba ni bay? Tanadayon. Ay bidya sa di mo. Uy. Bam, ato lami. Kay inyo harwan bay. Oh, amo bitaw. O klaro kayo nga trespassing, ha? Unya inyo panggaw-gaw ng among bay? Ang among tugaran? Ha? Mag-abot na sa korte, day, ha? Mag-abot na sa korte. Adong juring susaw ko man ani Na dong. di ako katilaw yung ang priso aning tinapaha ka. Unsa? Limahay no na mo taon gikiha mi sa mong silingan og trespassing taon tungod taon sa wa pa yung buhat sa akong asawa ba nga pataka lang tao basura dito padlabay basura dito bigyan silang tungkaran sa ulo taon na mo taon di ra ba dag pakiluoy taon mo silingan ikiha gyud akong asawa ba mo sabi akong buhato na ni ba Ati Pres ikaw Ati Pres palihog tabagi taon ko ani kay ikaw limpiada mo gyud kay kaon sa man kung kamoy pasultihon Jurex